Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon, maayong adlong Domingo kaninyong tanan og Happy Mother's Day sa tanang mga nanay, mga mama, mga mami ug sa tanan pod nga bisan dili pa mama, apan nagpakamama, nagpakananay tungod kay nagpakabana sila ug misagubang sila sa abagahon sa panginahanglanon sa uban. Busa mabuhi ang tanang mga inahan ug ang mga nagpakainahan. Mga igsoon, anya na kita sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa miaging Domingo, atong nadungog sa Ebanghelyo ang makahuhupay nga saad sa atong Ginoo nga mobalik siya ngadto sa balay sa amahan aron pag-andam og lawak alang kanato. Ug dugang paniini sa atong Ebanghelyo karon, magpadala usab siya og manlalaban, ang Espiritu Santo, aron makig-uban kanato diha sa atong panaw padulong sa atong langitnong amahan. Dinhi nining santos nga misa, maghiusa kita sa pagbayaw ngadto sa amahan sa mga lain-laing mga katuyuan nga gipadangat nining santos nga Eucharistia. Inubanan sa atong kasing-kasing nga mapasalamaton sa mga grasya nga ato nang daang naangkon.
Sa ngalan samahan ug sanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maayong adlaw kanatong tanan ug welcome nining atong santos nga misa sulod nining ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Karon mga igsuon, gisaulog pod sa atong katilingban ang Mother's Day. Atong handumon ang atong mga inahan, pasalamatan nato ang Dios tungod kay gigasahan kita sa atong mga inahan nga maoy nagpadayag kanato sa iyang Dios nung gugma. Nagpasabot kanato sa mga realidad sa kinabuhi ug naningkamot aron mabuhi kita makalahutay luyo sa panginahanglan matag adlaw. Uban ni ining maong panginahanglan mga igsuon, uban ni ining maong katuyuan, atong ihalad ngadto sa Ginoo nga atong kinasingkasing na pasalamat tungod sa daghang gasa nga atong nadawat gikan sa iyang gugma ug kaluoy, ug ato pong ihalad ngadto kaniya ang mga panginahanglan ug katuyuan nga anaa sa atong kasing-kasing karon. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Nagpasalamat kami kanino.
magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang mga katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug nangninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bungol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitan tibok yutang ato sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Pasimbaha ang tibok yuta ug pawita ug pagdaig ngadto kanimo. Paibuhita ug pangapagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tao.
ang kadagatan latas sa suba, nang lakaw sila. Busa magsadya kita, diha kaniya. Maghari siya pinaagi sa iyang gahom, hangtod sa kahangturan. Pamati karon, kamong mga mahadlukon sa Dios, samtang ipahayag ko unsa iyang gibuhat kanako. Dalay ko ng Dios nga wala magtungina kanako, sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggitang ibugyuta kanto sa Diyos, asa sa Diya. Pasinggitang ibugyuta kanto sa Diyos, asa sa Diya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunoa, pasidunggi ninyo si Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing, og himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay, pagtubag kang bisan kinsa nga nagpakisayod kaninyo, mahingtungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo o pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya, aron nga kun kamo bugal-bugalan. Kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga sumusunod kang Kristo. Malulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang mag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kung kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang, tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya, ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang inumaw ang akong paso, ipahilo na ko niya sa lunang sipsibana. Ugi akong gipalambo, taliwala sa akong mga kaawan. Iyang kinupay ang akong kalan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo.
Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, ug kamo ania kanako, ingon nga ako ana usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Madunggan nato kasagaran sa atong mga kaigsuunan ang mga pulong Jesus is the answer. Igsuon ayaw kabalaka, Jesus is the answer. If Jesus is the answer, what is the question? Mao ni ang usa sa among mga discussion sa among theology classes. If Jesus is the answer, then what is the question? Sayod kita mga igsuon kung atong pamalandungan kining maong realidad, there are many questions in life. And of course, in these many questions, Jesus is providing us many answers. In fact, in many of this, He is the answer. Pero sayod pod kita mga igsuon nga dili kini sayon. Tungod kay daghan kaayo natong mga kaigsuunan sa atong katilingban nga naglisod pagtakdo sa pangutana ug si Jesus isip ilang tubag. For example, in the face of suffering, many are asking one another, and many are asking the Lord, nganong nahitabo mani? If Jesus is a compassionate God, why am I suffering? Kung ang Ginoo maluluyon, mahigugmaon, nganong gibiyaan mangko, nganong gipasakitan mangko sa akong pamilya, nganong giabandona man ako? Truly, mga igsuon, this is not an easy question. At the same time, this is not an easy answer. Pero unsa man ang atong makatunan niini mga igsuon. Despite the fact that there are difficulties kalisdanan sa pagtakdo sa tubag ug sa atong pangutana, makakuha unta kitag kalig-on ug paglaom sa daghang kasinatian sa atong mga kaigsuunan nga nagpabilin pagkupot sa ilang Kristohanong pagtuo luyo sa kalisdanan sa ilang kinabuhi. For example, ang mga kaigsuunan nato nga anaa karon tagsa-tagsa sa mga panimalay nila nga dili na makatambong sa santos nga misa tungod sa nagkalain-laing balatian. Atong pamalandungan, nganong nanambong man gihapon kamo niining santos nga misa? Nganong naningkamot man gihapon mo nga makatambong sa misa? Tungod kay luyo sa ilang kasakit, nagpadayon ang ilang paglaom ug pagsalig sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Para sa uban, dili nila kini masabtan, apan para pud sa kadaghanan, sumbanan kini sa kusog nga gikan sa Dios. Mga igsuon, mao kini ang hagit ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa karon.
Ingon ni San Pablo sa iyang mga magbabasa, ingon niya, paningkamot kamo nga makaandam o makahatag kamo ug maayong pagtulunan kung adunay mangutana kaninyo nganong naglaom kamo sa Dios. Mga igsuon sa kadagang higayon, gipangutana kita, nganong mutuo ka man sa Dios, nganong mulaom ka man sa Dios. Sadly, ang uban sa atoa moingon, basta lang, kuan, mutuo ko kay kuan, musalig ko kay kuan, musalig ko kay basta siya ang akong Ginoo. Pero mga igsuon, tubagon unta nato ang atong ikaduhang pagbasa karon, umulo nato ang atong panglantaw sa kinabuhi, aron makahatag kitag tubag ngadto sa uban. Nganong milaom ka man sa Dios, luyo sa kadaghang pagsulay, nga gihatag sa kahigayunan sa imong kinabuhi. Kay kung atong balikan ang atong kasinatian mga igsuon, makahinumdum kita nga ang ato dayong paglaom sa Dios dili blanko, dili kawang. Tungod kay ang Ginoo nahimo mang matinud-anon sa iyang saad nga mag-uban para kanato. Buot pasabot mga igsuon, ang kalisdanan di ay nato sa atong kinabuhi, ang mga balatian o problema nga atong gisagubang karon, mamahimo pud ni siyang kahigayunan nga makaambit kita sa presensya ug kamatinud-anon sa Dios. Kay siya kanunay nag-uban kanato. Kung ato kining hubaron sa duha ka pamaagi sa kinabuhi, mao kini ang atong pwede buhaton mga igsuon. Una, gitawag kita sa kinabuhi sa pagbag-o or conversion journey. Nganuman, atong pamalandungan, kay bason kita ang hinungdan, ngano ang uban, wala na mulaong sa Dios, tungod kay gipabugatan kaayo nato sila sa atong mga dili maayong batasan ug dili maayong pulong. Ikaduha, mga igsuon, nagtawag kini nato sa spirituality of solidarity, pakig-uban sa mga nanginahanglan ug nagkalisod, aron pinaagi sa atong presensya ug pulong sila makahinumdom sa paglaom nga gikan sa Dios. Let me end my reflection with this concrete story, concrete experience mga igsuon. Sa niaging adlaw aduna ako'y kasinatian na makig-istorya sa mga kabatanunan sa usa ka eskwelahan diri sa syudad sa Sugbo. Daghan kay mga istorya sa pagtuo, istorya sa pamilya, kasinatian sa kinabuhi. Pero usa lang ang nakapatandog kanako. Imagine a 5-year-old student, o a grade 5 student, a grade 5 pupil. Father, wala na ko mutuo sa Ginoo, ganahan na ko mamatay, Father. Pangutan-o nimo nganuman, tungod kay grabe na kay ang pressure sa akong mother, grabe na kay ang pressure sa akong family, ug lisod na kaayo ang akong kinabuhi, Father. We respond to the invitation from our second reading today through the experience and inspiration of these students who need us mga igsuon. Daghan ang naghulat nga makahinumdom sa paglaom pinaagi sa atong ugalingong kasinatian sa gugma sa Dios. Mahimo unta kitang magsasangyaw sa paglaom nga gikan ni Kristo. Mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsan sa mga minatay,
sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Magampo kita ngadto sa atong manggiluyong Amahan, kansang anak sa Jesucristo, mipadala sa Espiritu Santo nganhi sa simbahan. Muingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong Espiritu. Alang sa kaobispuhan, sa mga kaparian, ug sa mga relihiyoso, nga mapuno sila sa Espiritu Santo, ug sa hingpit, mutubag sila sa iyang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga Kristohanon, nga mamahimo silang matuod, nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa misyonaryo nga simbahan, nga ang Dios makakaplag sa tanang dapit ug matuod ug apostolikanhong mga Kristohanon nga andam musangyaw sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nagmando sa mga kanasuran, nga ang ilang tinguha ug mga kahago, magdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga namatay diha kang Kristo, nga maangko na nila ang kahayag, ang kalipay ug ang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang imong anak maoy nakabuntog sa kamatayon ug sa sala. Liguna kami pinaagi sa iyang panig-ingnan, nga pinaagi sa mga kalisdanan ug sa mga kalipay sa among Kristohanong pagkinabuhi, maangko namo ang purong sa himayang dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang natuturing
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad ni ining mga gasa. Aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, liha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas na itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus, o pagkabanang mo, natabot na mo ang kagawasan. Ikaw ang manluluwas sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente nga among patron, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon uban sa iniusang tingog ug kasing-kasing atong ampuon ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. Ang
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipaangbita ang timaan sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, padaghana din ni kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Sa makausap pa mga igsuon sa ngalan sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, among kinasingkasing nga pasalamat una sa tanan sa atong Ginoo nga mo'y hinungdan ning atong kasaulugan. Sa atong Mass Presider, kang Father Mark Anthony Zarate, ang Kura Paroko sa San Vicente Parish, Sambag 1 ug Sambag 2. Sa atong choir, ang choir usab sa San Vicente Ferrer Parish, diha gihapon sa Sambag. Og sa atong mga salamat usab sa atong mga production crew nga sa kanunay matinabangon nga ning duyog ni atong kasaulugan. Sa atong mga TV Mass sponsors o Gcash donors. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Ug alang ni atong gusto nga mopaabot sa ilang tabang alang ni aning apostolado sa telebisyon para sa atong mga masakitong igsuon, andam kami sa pagdawat sa inyong mga hinabang. Pwede ra ninyong ihatod sa among kumbento diri sa 34 Osmeña Boulevard, or pwede pod na ay among mga account name, account number o GCash account. Mahimo ra po ninyong ihulog didto. Daghan kaayong salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang atong santos nga misa, puy-an nato ang paglaom ug kalig-on nga gikan ni Kristo.
I live